Hi guys, go lab. Ay, evening pala no. Welcome back to my channel. Mag-unboxing ng cellphone. Wait. Sige na. Ano yan? Vivo. Unit. Yan, Vivo Y220S. Okay. Ay, napapakita lang ano. Pero nagkita na. Yan. Yan. Yan palang kissing. Nan. Hindi yan sa akin, nasa kay ate yan. Kay ate yan. Unboxing. Anong color? Wow! Wow! Ang ganda, guys. Ang ganda. Ang ganda. Yan naman sa likod. Wow! Mukhang bago. Bago nga. New model. Mukhang bago, guys. Wow. Sige na. Open mo na. Wala pa nga SIM card. Wala pa nga SIM card. Paano yan? Dito sa kabila. Paano yan? Ano? Okay na yan. Ang ganda. Sige guys. Yan lang muna. Wow. Mukhang bago. Thanks guys sa panonood. Bye. Keep safe and bye.